bola para dili sila kaingon nga tsamba. Salamat! Alam, segunda doon yun. Grabe tulungan eh. Grabe jud niya akong tirada ba, way pagluban. Nalagay manghadit sa kuwag shotting room, kaupo lagi. Ay! Oh? Isa naman ka ano? Nalagi nila si Maria. Abi ko pag musuri ito siya dari ah. Bitaw, kumuha ba yung tatan yung buyabas? Huwag bayabas. May pagkakuha na lang natin sila ang malay. Tara na nung pawik, sa wala kahang istorya. Tara. 100 daw, be? Ah, grabe, wa may bukog. Tansa. Nana rin ba kung basketballan si Maria di ay? Ganina, ato bang man to, karong patalikod na pud. Ah, grabe shot man. Wala na gitawag nga, nulok shot. Kita mo ato, grabe Maria uy. Mauling wa nila at Tara, ato doon. Maria! Kung wala mo na nawag pa, shot yun yung tato. Maria, bago na inyong basketballan? Oh, pag-uni himo ni mama. Iyakot Maria. Si mama ni mo nagbuhat ana. Astiga sumama ni Maria, oy. Ay, naunsa wa ko balo no? Basketball player na ako mama. Anak ko, mangagit na po muglaan. Ang naiwag to diha. Tanawa ninyo rin si mama kung unsa katibay. Masal ah! Naapalit kay tirada maski idara na. Tanawa ma, natulala sa imong tirada. Pawik sa'yo kalayo ato. Sab daw be. Di gyud ay imong mutuo. Maria, ipasa ang bola para dili sila kaingon nga tsamba. Salamat. Alam, segunda doon yun. Grabe tulungan eh. Grabe. Tulungan itong tiradaha uy. Baging nanta ka din ng pawiks mo to tsamba ni mo. Di na dyan to tsamba ba? Kaduha man? Maria, tama na ang akong pasikat. Magdala mo niya, ayaw mo paglaag. Dino Pawex, dili nimo to basta-bastahan ang akong mama. Kay 5 times MVP to sa ilang eskwelahan sa una. Maria, wanto grade ispatir ka imong mama? Gani. Yawa rin sumama ni Maria, oy. Kunya, sa pamay langayan na to eh. Dula ta.